journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, taxi driver na diskubrihang patay sulod sa iyang gimanihong unit sa Davao City. Kontrobersyal nga hepe sa kapulisan sa Ozamis City, sorpresang nibalik sa lugar kung unsay tuyo, siron. Sa detalye sa ato mga balita, daghan ang naluoy dihang gibalita sa Newsline Philippines ang kamatayon sa usa ka driver sa taxi samtang natulog kini sulod sa iyang gimanihong unit kaganihang kaadlawon. Daghan ang nagtuo nga gikapoy pag-ayo ang biktima samtang dunay pipila ang nagduda nga giurom kini. Dili lang kini ang unang higayon kung diin napalgang patay ang usa ka himsog nga individual samtang natulog. Tukion unsabay sagad rason sa kamatayon sa usa ka tawo samtang natulog. Aniyang special report. Matod sa usa ka car wash crew, iya pang nakita nga nangihi ang usa ka taxi driver. Daplin sa dalan sa Katalunan Grande Mental Road ning Dakbayan sa Davao. Samtang nakapark ang iyang sakyanan bandang alas 2 kaganihang kaadlawon. Ano ko ng taxi, nangihi ko mga alas 2 kadlaw, ni parking siya diha, ni signal siya. Kuman tanaw na ko, mura mangusa nagpahuway ko. So na po siya doula. Tanaw na ko pero magud isagod ang magikauban. Pagkahuman sa pipila ka minuto, nakita niya kining may plastar ug natulog. Saysay sa usa ka nagjogging, ilang nalabyan ng usa ka taxi driver nga natulog. Apan paglabay sa pipila ka oras, maulang gihapon ang iyang posisyon. Maong naalarma sila ug mitawag og pulis ug 911. Matod sa mga nakasaksi, wala na'y kinabuhi ang usa ka Alan Mapa, driver sa Maro Taxi sa diyang niabot ang otoridad bandang alas 7 kaganihang buntag. Daghan ang nagduda nga giurom si Alan Mapa samtang natulog nga mao'y hinungdan sa ihang kamatayon. Akong gipangutana si Dr. Glenn Vergara Gonzalez. Unsa ba'y sagad rason sa mga tao nga namatay samtang natulog? According sa WHO o sa mga medical societies sa mga research, ang tawag ana is sudden unexpected nocturnal death syndrome. So marag natulog lang ang pasyente tapos kalit lang siya o cardiac arrest or for no reason at all siya namata or na kitaan lang siya as patay. Tapos recently na ginatawag nga condition nga ginatawag nga Brugada syndrome na pwede silang prone ana. Kaninga cases common sa Asia lalo sa mga Pinoy. So daghan og naatay mga cases na madisko or natala nga ingana mahitabo matulog tapos kalit lang go into cardiac arrest. Lisod man gud na siya unsahay man gud kay wala gana sila mga symptoms, wala sila problema. Wala nagpa-check up so dili siya ma-detect kaya wala man po gibati ang pasyente. Naapoy uban nga kanang naigibate pero dili man po nila lang pasagdahan kay dili man naka-alter sa ilahang mga daily life or sa function nila everyday so pasagdahan lang nila so dili siya ma-discover. Bangungot kun urom. Kini ang kamatayon sa usa ka individual samtang natulog nga unang nahatagan og sayantipikong pangalan sa Pilipinas niadtong 1917 ug natala ang unang kaso niini. Daghan na ang kaso sa urom ug nahatagan ng kini og tinuod nga pangalan niadtong 1998 sukad niadto gitawag na kini og SUNS, Sudden Unexplained Nocturnal Death Syndrome. Sa Asia, daghan na usab ang natala nga kaso sa SUNS kun urom. Sa usa ka research nga gihimo sa Journal of the American Heart Association, pinaagi sa pag-autopsy sa nangamatay sukad niadtong 1948 hangtod 1982. Migawas nga napulo hangtod 26 sa matag usa ka gatos ka libo ka Pilipino ang nangamatay tungod sa SUNS kun urom didto sa Manila.
Sa talaan sa World Health Organization, 800 na ka mga Pilipino ang nangamatay tungod sa SARS kun urom, sukad ni atong 1948 hangtod 2003. Sagad nagpangidaron og 20 hangtod 44 anyos. Sa naisgutang research, migawas nga 96% sa mga nangamatay lalaki ug sagad mutaas ang kaso bulan sa Disyembre hangtod sa Enero ug kadaghanan nga nangamatay sa alas 3 sa buntag o alas 3 sa kaadlawon. Sagad sa sintomas sa mga tawo nga giatake og urom kon SARS, mao ang mosunod pag-ubo, pagdamgo ug magdamgo og ngilngig nga panghitabo, matukan, mag-alingasa inig katulog, maglaway ug mamaak sa iyang dila. Matod sa research, kasagaran sa mga nangamatay mag-uuma, trabahador o ang mga tawo nga kanunay kapoy ug kulang sa pahulay. Usabay angayan himuon aron malikayan ang SARS o kun urom. Mao kini ang tambag ni Dr. Glenn. Healthy lifestyle. Tapos kung naigibati, dili yun pasagdahan. Magpa-check up yun. Importante pag naa kay mga isang gamayng gibati, ipa-check up yun mo para on the safe side. So ayag kahadlok sa doktor. Ang doktor dili man na siya mo hatag sa imo ganang death sentence. Mutabang na sila sa imo. Ana man na. Kay ato namang nasayran ang pipila ka importanteng impormasyon aron malikay kita sa SARS kun urom. Angayan sigurong atong sugdan pagtanaw unsang klasing pagkaon ang atong ibutang sa atong mga baba. Kinahanglan nga insakto kita og pahulay og labaw sa tanan. Kanunay kitang mag-ampo. Edith Kaduaya, News 10 Philippines. Stay safe! Nasorpresa ang mga taga-Ozamis City dihang may bisita sa syudad ang kanhi nila hepe sa PNP nga si Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido nga misuroy pa sa City Hall ug sa sangguniang panlungsod building. Gikuyugan si Espinido sa iya mga deputy. Si Espinido ang kontrobersyal nga Chief of Police sa Ozamis tungod sa anti-criminality campaign hilabi na gyud sa kampanya kontra illegal nga droga. Ani ang report ni Neftali Batuleño. Nahinangong pag-ayo ang katawhan sa Ozamis sa kalit nga pagbisita sa syudad sa kontrobersyal nga hipi sa kapulisan kaniadto nga si Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Sa iyang paghidangat sa dakbayan Martes sa buntag Hunyo 7, misuroy siya sa City Hall ug himamat ang mga sakop sa guniang panglungsod sa pagpanguna ni Vice Mayor Simplicio Neri. Giubanan si Espinido sa pagsuroy ni Ozamis City PNP OIC Chief of Police, Police Major Den Estado, ang iya kanhing Deputy Chief sa Ozamis. Mihimamat usab kaniya og miuban sa pagsuroy sa City Hall sila si Police Major Jenrets Hilot og Police Major Agustin Araso nga mao'y iyang kanhing mga deputy. Ang pagbisita ni Espinido sa Ozamis na pahigayon gumikan kay nag-renew siya sa iyang passport sa DFA Clarin, Misamis Occidental. Pagkahapon gihimamat usab ni Espinido ang iyang mga suod nga higala o kauban sa kausa alang sa kausaban o paghinlo sa Ozamis sa suliran sa illegal nga druga o uban pang illegal. Atol sa press conference, gipasabot sa kanhi hipi nga sa DFA Clarin lamang ang adunay slot sa tanang DFA sa tibok Pilipinas nga siya makarenew sa iyang passport. Ang pag-ari nako sa purpose gigitugon sa Ginoo nga makabisita ko rin naa sa kasing-kasing nako for your information ang Ozamis. Naibalo ko kung unsa ang kahimtang sa Ozamis gikan ta diri uban sa inyong mga pagampo nga nagmalampuson nga nindot ang kahimtang sa libre na mo. Dili unta ko gusto nga mabalik pa tong sitwasyon sa unang panahon. Gumikan sa sitwasyon nga gitugot sa Ginoo nga mag-renew ka sa passport, gumikan sa kanang DFA nga maoray bakante no sa entero Pilipinas nga nagbakante og June kay the rest to ana sa September no sa kabisi sa kadaghan ang mga kuan nag-apply dinhi mo nang usa dili lang kupod sa inyo ni bisita ko kay part man ta sa Ozamis no so may salot sa mga Ozamis noon sa inyong mga pagampo. Nasayran nga daghan ang nangandoy nga unta mahibalik si Espinido bikan siyang gipakitang liderato sa kwerpo sa kapulisan busa sa iyang pagbisita daghan nagtuo nga siya mibalik aron mahimong hipi apan giklaro nini nga igo lamang siya nga mibisita. Hinuon iyang gipadayag nga ang Cagayan de Oro officials ang adunay lihok diin naghangyo nga siya ang mahimong city director apan matud pa kang Espinido nagagad lamang siya kung asa man siya ipahimutang sa kadagkuan sa PNP o sa presidente.
kahirumduman. Kaniadtong tuig 2017, gipangunahan ni Espinido ang duguong drug raid nga gikamatay ni Usami City Mayor Rinaldo Aldong Paruhinog sa asawa niini nga si Susan ug lain pang 12 ka mga tawo. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Direkomenda sa usa ka engineer ngadto sa mga kontraktor, builders o mga policy makers nga himuong pulido o climate resilient ang ipangtukod ng mga gambalay o proyekto sa pribado o sa gobyerno. Sa Davao City, maihaplang ang mga climate resilient nga mga proyekto sumala sa engineer. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Importanteng climate resilient infrastructures ang ipatukod nga gambalay o bisan unsang proyekto sa gobyerno o pribado kay makasukakod kini sa kalamidad sama sa linog, bagyo ug baha. Matud ni Engineer Alan Butuyan sa AE Butuyan Construction and Consultancy Incorporated nga sa Davao City maihaplang ang climate resilience nga mga infrastruktura. In terms of daghan, that is a very sweeping and generic statement, no? So since the buildings are constructed at different times and at different seasons, so makita nato na not all buildings are climate resilient, no? So when we say climate resilient, we have two words na atong i-compound. So meaning of a resilient building, it doesn't mean na it should be disaster proof. What is it resilient against? So climate. So unsa to mga hazards existing in the area? So number one is earthquake. So is it resilient against earthquake? So when you say earthquake, unsa ang behavior sa building during earthquake? Can it withstand strong ground motion? So if it can stand, meaning dili siya mag-collapse, or after an earthquake, habitable siya with some minor damage but still can be useful. So you can consider that as an earthquake resilient building. Okay? Atong dili resilient, meaning after an incident, an earthquake, it will cost a lot of repairs, and then before ka makagamit ana, so it's not considered resilient. Dihang mitayog ang kusog nga linog niya tung tuig 2019, daghang gambalay sa Davao City ang nangaliki ug naapay na hugmak nga nagbutang sa peligro sa mga tawo. Naasay na nga guba nga flood control project. Number two hazard is typhoon. So you remember recent typhoon Odette, kusog kayo ang bagyo. And there are buildings there that are very strong in the framing, ang iyahang lawas, but the roofs are not. So meaning it cannot withstand typhoon. So dili siya typhoon resilient. Katong ganina earthquake resilient. So when you say typhoon resilient, after a typhoon, the building can still be habitable. So dili siya malupad, dili siya matanggal ang atop, then dili mabunggag ang balay, then that is typhoon resilient. Okay, and the other climate hazard is flooding. Okay, so when you say flooding, this talks about a building na siya'y protection against flooding. So unsa man na siya? So if we try to look at the flooding issues, there is a TUA. Davao City is still in the level of reaction, tawag ana kanang after a flood, no, na makita nato na ang mga tagbalay in many subdivisions, makuan sila kana mabahaan, and then they just wait for the mercy of the flooding to subside, and then during the flooding hulat sila unsa kailangan pa nila i-rescue or manghakot sila. So that is not theoretically or specifically a resilient structure because there is so much interruption, maghakot ka. Busa gidasig ni Butuyan ang tanang developers ug builders ingon man policy makers nga siguruhong pulido ang mga proyekto. So all developers and builders and policymakers should address that. And wala namang ginato na mapugnan ng mga flooding while there is a government effort to continue the build project, maghimo og mga dagko, mga massive dikes or diversion
of rivers to mitigate flooding on low-lying areas. Then at the same time, developers will also be responsible nga kung naay forecast of flooding din ang area, then make sure na naay klarong drainage system sa drainage and pumping system sa ilahang area. And if dili siya developer, kung ikaw lang ordinary na mag-build kasi mga structure, then consider these things. And if you have no choice to move to a highly elevated area, kung dito lang ka sa flood-prone areas, then naay mga solution to make your house flood resilient at the same time. Alang kang butuyan nga unta karon pa lang pangandaman na ang pagpundar o dibakaha ang pagpatukod og climate resilience nga mga gambalay sanglit mapahimustan kini sa umaabot nga mga panahon. Dili man mapugngan ang linog, bagyo ug baha, apan kung dunay inisyatibo og mga pamaagi sa pagpangandam, pwede kining malikayan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Nangapod-apod og cash assistance ang Department of Social Welfare and Development ko DSWD 11 alang sa pamilyang naglisod og low income ang estado sa kinabuhi sa lungsod sa Banay-Banay, Davao Oriental. 9 million pesos tanan ang gidunol nga hinabang alang sa 3,000 ka mga pamilya. Ani ang report ni Norin Michelle Igonia. Nakabenepisyo sa 9 million pesos nga cash assistance sa DSWD ang 3,000 ka pamilyang nagpitos sa Banay-Banay, Davao Oriental. Gisaksihan mismo ni Senador Bongo ang distribution sa assistance kagahapon Hunyo 7, 2022. Niya ko rin para maghatag og gamay ng yaman. Niya ko rin para maghatag og gamay solusyon sa inyong mga problema. Niya ko rin para magbilin og gamay nisig sa inyong mga naawa sa panahon sa inyong kabuol. Malipay na ko rin taon ko, mawala ang akong kakapoy. Giapuran sabog food packs, goodie bags nga dunay sulod nga mga groceries ang matag individual nga nitambong sa programa. Gawas niini, nanghatag sab ang senador og bola sa basketball ug volleyball, bisikleta ug mobile tablets alang sa mga bata nga nag-eskwela. Nangalipay sab ang ubang residente nga nakaambit sa sapatos nga gipang-apod-apod sa senador. Kausarata buhagi aning kalibutan. Kung unsay kaayuhan, untabang na pwede nato buhaton sa atong isip sa tao, ato nang buhaton karon kay dili na ta bubalik aning kalibutan. Mao gimatingin. Ako, si Presidente Duterte, nag-presidente man siya, nahimo kong senador, o mahimo ka ng kapitan pagawad sa panahon. Padayon ko magservisyo sa inyo. Kaya ako gatuo na ang serbisyo sa tao, serbisyo ka na sa Ginoo, serbisyo ka na kay Allah. Dako ang pasalamat ni Governor Nelson Dayanghirang kang Pangulong Rodrigo Duterte sa gihatag niini nga tabang sa probinsya. Senator Bongo, makita niyo kung sa pagka nakalangya sa katauhan sa imong mga kaigsunan ng sa probinsya sa Davao. Daghang salamat. Nanawagan ang senador og kooperasyon sa katawhan aron dungang makabangon ang mga Pilipino sa natagamtaman niining kalisod hatod sa pandemya. Norin Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. At tangi, DENR ug ubang ahensya sa gobyerno nananom og similya sa hardwood sa Surigao City. Og Tent ID nahatagan og bag-o mga sakyanan alang sa mga sundalo. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang
Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Nakasentro karon sa rehabilitation ug reforestation ang kampanya sa DENR sa Caraga Region pinagi sa pagpananom o mga seedling sa mga hardwood sa ilang tree park sa Barangay Ipil sa Surigao City. Pagisab nila kini sa selebrasyon sa Environment Month. Ang Surigao usa sa naapektuhan sa paglampurna sa bagyong Odette ni adtong Disyembre 2021. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Mukabat sa 3,060 ka mga seedlings sa Mangyum, Lawaan ug Mahogany ang gipangtanom sa 340 ka mga partisipanting misalmot sa simultaneous tree planting activity sa Provincial Tree Park, Barangay Ipil, Surigao City, Surigao del Norte, alas 6 sa buntag kaganiha. Nanguna sa aktibidad ang mga personahe sa Department of Environment and Natural Resources, Provincial Environment and Natural Resources Office, kun DENR, Community Environment and Natural Resources Office, kun Sendro Tubod ug Regional Director sa Mines and Geosciences Bureau. Misalmot sab sa tree planting ang nagkadayang ahensya sa gobyerno, mga mining industries, ubang stakeholders sama sa SCAE Federation of Surigao City, St. Paul University Surigao, PNP Province, PNP City, BFP, LGU Pendro, NCIP, Institute of Integrated Electrical Engineering, AT Dumlao Construction, New Mega Grand Enterprises, Agritech, Butuan AVP Marketing, THPAL, PNPI, FEL Saga, MGB13, Pendro SDN ug Sendro Tubod. Atol sa aktibidad na signing of Pledge of Commitment sa tanang environmental partners alang sa pagpreserba sa kinayahan pinaagi sa pagpananom og mga kahoy sa paglaom ug panaghiusa alang sa mga mosunod nga henerasyon. Ang Provincial Tree Park sa Barangay Ipil, Surigao City usa sa mga prioridad nga lugar sa DENR sa bisan unsang tree planting activities alang sa rehabilitasyon ug restoration kung diin ang bagyong Odette nagdala og dakong kadaot sa dapit. Ang simultaneous tree planting activity subay sa pagsaulog sa World Environment Month. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gipasidunggan og Best Regional Office ug Best Regional Director ang Philippine Drug Enforcement Agency 11 atol sa selebrasyon sa ika-20 nga anibersaryo sa PDEA alang sa calendar year 2021. Nakuha usab ni Director Eileen Lovitos ang Best Regional Director Award para sa Operational ug Administrative Concern. Sumala sa PDEA 11, dili basta-bastang makuha ang award kung walay suporta ug kooperasyon sa katawhan ug partner nga stakeholders ug suporta usab sa kaubang enforcement agency. Para sa PDEA 11, ang award nagpasabot og dugang hagit sa ilang responsibilidad nga mobatok sa illegal nga droga. Gidawat ni Director Lovitos ang award sa SEDA Vertis North sa Quezon City kagahapon. Nadugangan ang mobility asset sa 10th Infantry Division sa Philippine Army human sa blessing sa 11 ka mga bagong issue nga mga sakyanan sa headquarters sa Service Support Battalion sa Camp General Manuel T. Yan Sr. sa Barangay Tuburan, Mawab City, Davao de Oro. Ang bagong sakyanan gilangkuban sa 7 ka mga 1 1/4 ton Troop Courier Dongfing, 2 ka units sa 2 1/2 ton Troop Courier
sadko og duha ka unit sa SUV nga naa nay mga driver. Ang Troop Courier Dongfeng gi-manufacture sa Dongfeng Motors, usa ka Chinese state-owned company. Sa 70 ka mga units nga na-acquired sa Philippine Army, 7 niini gihatag ngadto sa 10th ID. Samtang ang GAS 3308 Sadko, usa ka variant military vehicle nga gi-manufacture sa Russian company. Gitambungan mismo ni Major General Nolasco Mimpi ng blessing sa mga bagong assets. Nagkasinabot ang magpartner nga mag-abli og bag-ong negosyo nga patok sa mga Dabawenyo. Ang aesthetic and wellness nga nagtanyag og serbisyo sama sa nail art ug glota services. Ani ang report ni Eugene Hinutan. 3, 2, 1, cut the ribbon. Giablihan na sa magpartner nga sila Rhea Niones ug Clee J. Albanyo ang ilang negosyong Aesthetic and Wellness RNCA Lounge nga nahimutang sa Door 3 Mulavi Building, Emilio Jacinto Street, Davao City. Sumala ni Rhea kini ang ilang unang beauty business sanglit niya tung pandemic. Food ug online selling ang ilang gisudlan nga negosyo. From the word itself, aesthetic and wellness, of course it's all about beauty. No, nag-offer me para sa mga ganahan magpagwapa dira and mga RT para sa ako So naami ka na mga pangpaputi sa skin, pangpagamay og nawong, pangpatanggal atong mga wrinkles and everything. Klase ug sosyal ang lugar, apan kaya ra sa bulsa ang presyo sa mga serbisyong ilang gihanyag, sama sa pedicure, manicure, eyelash extension ug uban pa. Sa gusto magpaputi ug badugangan ang kagwapa, nasab sila'y Glota Services. To everyone who's watching, I am encouraging or inviting everyone to please visit RNCA. Kay syempre barato mi and all of our services are being proven, tested. Abli ang RNCA gikan alas 10 sa buntag hangtod alas 6 sa gabi matag adlaw. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNCA Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building, Emilio Jacinto Street, Davao City, your total beauty and wellness center. Gisugda na ang konstruksyon sa Mendicant Center nga mamahimong puy-anan sa mga na-rescue nga mga vagrants kon latagaw nga mga individual nga nahimutang sulod sa Kulyanan Government Complex sa Zamboanga City. Gi-inspeksyon ni Zamboanga City Mayor Beng Climaco ang nagpadayong konstruksyon sa Mendicant Center kagahapon Hunyo 7 ug iyang nakita nga sa umaabot ug sa musunod nga administrasyon mapusla na kini. Igo lang gisunod ni Climaco ang nakalatid sa anti-mendicancy law nga kinahanglan nga dunay balay sa gupanan alang sa mga naglatagaw. Gipangunahan sab sa mayor ang groundbreaking ceremony alang sa proposed Women Crisis Center nga nahimutang gihapon sa naisgutang lugar. Tumong sa proyekto nga mapalambo ang serbisyo sa pag-atiman o Pinoy-anan alang sa mga babaeng naa sa crisis situation. Sa susamang adlaw gihapon, naa sa groundbreaking ceremony sa proposed Social Development Center sa parehong dapit. Buot sa mayor nga masigurong ang mga proyekto ma-implement o mapadayon bisan pa man mahumana ang iyang termino sa Hunyo 30. Kato naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph.
Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan o sabi ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!